Nasakmit sa kapulisan ang makapin sa 12 milyones pesos nga kantidad siguro ang shabu gikan sa duha kay tumbok nga turugista ato sa bypass operation pasado alas 10 sa kagahapon dito sa Bilya, Bolsita, Barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo. Nadakpan ang subject sa bypass operation ang 46 anyos nga taga Barangay Kandulawan, Talisay City o 44 anyos nga taga Sudlon, Cebu City. Nakuha gikan sa madinakpan ang ituang shabu nga nitimbang og 1,800 kilograms. Giulagway ang droha kaba high value individual kay makabaligya sila og tulong ngadto 5 ka kilong shabu matag simana sa madapit sa Bulacau ug mga silingang barangay. Gibutyag ni Police Colonel Ireneo Dalugdog ang Cebu City Police Office Director nga posibleng gikan sa usa ka drug personality nga binilanggo sa Leyte Regional Prison ang tinubdan sa mga dinakpan. Gikustodiya sa Cebu City Police Office ang mga dinakpan nga pasakaan og tukmang kaso. Samtang sa Mandawi City, maabot sa 800,000 pesos nga balor sa illegal drugs ang nasakmit sa managlahing operasyon. Sa unang operasyon atong Lunes, 374,000 pesos nga balor sa drugas ang nasakmit sa city level nga target. Samtang sa ikaduhang operasyon, ganinang kadlawon laing city level usab ang giingong pusher ang nadakpan. Igawas ang pangan sa dinakpan sa unang nadakpan nga nalambigit sa pagpamaligya.